Punita na. Mabaho na. Punita. Ano ma? Tanaw! Si mother nagluto. Pupag ko kaga-picture ko. Kim! Ay, Ginoo. Tabangan. Silakad ng mugas. Sumutod ng sinawa. Baligoy upaw. Wala sa TikTok, oy. Ikaw mo dyan sa Facebook? Kan pa nga naisipan nga Beses TikTok. Nilagay na sa Beses TikTok. Dali, oy, tanaw, picture. Sige. Ato, di. Dali, eto, dito, sayaw. Ay, ipusa na. Gay, sayaw. Gay, sayaw dito. I-video? Gay. Sige na, sayaw. Yeah. Ang amuhang hugasera, si Kev Kim. Aray! Ang among mother. Ah! Sus, nga pa. Nagluto og isda. Oh, Dara. nagluto og ginunan nga isda. Og pinirito. Pobre. Wala pa'y baboy. Ang akong magulang nang li. Busy TikTok ang mga dalagang gagmay. Hoy, mahulog mo! Nay, kulapyot nga batang gagmay. Kulapyot, kulapyot. Tawag. Hoy, ginoo ka. Nabi! Mahulog ka. Mata, gwapa. Si Maika, gwapa. Nga, de. De, oh, gwapo. Si Pane, gwapa. Si Danisa, gwapa. Si Ashley, gwapa. Oh, mga gwapa ni sila tanan, mga gagmitoy. Kasi sayo. Tut. Manay. Buhay sa bukid. Maunay buhay sa bukid. Daghang mga kulit. Si Ashley, sayo Ashley. Sayo Ashley. Badyan, badyan. Sabay bata nagkulapyot, kisa man yung bata nagkulapyot si. Irog na. Ang hayang mo. Sana mga kulapyot.